Uy, Sarah, ano sa ka? Busy bigay ka ka. Sir, na kayo matabang siya mo. Actually na, fitting din ka ng miso ko. Alam mo, bigay ka tama. Pwede ka ba karoon? Sir, salamat pero nakapadir pa ng trabaho ko tarong, sir. Sige na ba? Pag hindi yung budget ni siya eh. Ay, pag inala. Kanang, pero di naman ni Mao, sir. Maglaw ay naman. Pwede mabalik na ko trabaho, sir. Kalma lang, kalma lang. Iday, ika dili ko pwede mo tanaw sa miso ko. Salamat, sir, pero kailangan na dyan ko magtrabaho ang public. Ikaw, naraning mo, basta, dili best trabahoan, di ba talento ang basihan. Ang kanabang kinsa imong kaila sa taas. Oh, Sarah! Unsa ka, besh? Okay ka ra? Dili ko okay. Na-number na dyan si Mr. De La Cruz. Ha? Unsa yung pasabot? Di mo ba siya bili mayo? Iyak kong gipugos. Iyak kong gibastos. Sarah, pwede ko mag-ekstorya. Sarah, nandunggan ako mag-ibastos do ka ni Mr. De La Cruz. Pwede ni mo isaysay na ako ang detalye sa kung unsunod ang nahitabo. May sulod rin siya og kalit sa office. Niingon siya nga, fitting ko na kaya akong salina, nasaksi ko na ko. May sige siya kung doon at comfortable na kaya ko. Nanimbaw dito akong balibo pero wala na siya kayo mabuhat. Salamat sa pagsalig na ko, ani Sarah. Ganahan ko makahibaw ka, hindi seryoso kay nako ni nga butang. Walay dapat makasinati ani nga klase nga pagtrato diri sa atong trabahoan. Kaya imbestigahan din nato ni. Salamat po, Miss Patrong. Ganahan lang akong masigurado na hindi na may tubo sa uban pa. Kanunay nga problema ang sexual harassment sa trabahoan. Dili kini nga hilit nga insidente sama sa kansala. Apan bisag naglabi kini, daghan gyapon mga kaso nga wala matugan sa mga otoridad nga naghimo og kultura nga mahadlokon og hilom nga nagtugod sa mga tagsal nga magsigilang gihapon sa ilang binuhatan. Ang kahilom sa mga biktima nahimo kini og cycle of abuse nga adunay bati nga epekto ngadto silang mental ug emotional na kaayuhan. Unaw-naa kini, pwede kini mahitabo sa imong mga anak, inahan, igsuon o mga hinigugma. Walay kublan sa hulga sa sexual harassment sa trabahoan, pero aduna pay paglaom. Naay mga balaod sama sa Anti-Sexual Harassment Act nga gatumong og pagpanalipod sa mga empleyado gikan sa maong mga pag-abuso. Sumala sa Section 4 of Republic Act 7877. It is the duty of the employer or head of office to create a committee on decorum and investigation of cases on sexual harassment. The committee shall conduct meetings, as the case may be, with officers and employees to increase understanding and prevent incidents of sexual harassment. It shall also conduct the investigation of alleged cases constituting sexual harassment. Ang Anti-Sexual Harassment Act gamando og istrikto nga mga silot sa mga kasalat, gikan sa multa hantod sa terminasyon sa pagtrabaho. Dungang paniini, gahatag kini og abinida para sa mga biktima nga makapangita og katarungan, lakip sa pagsumbong sa human resource o paggukod og legal na aksyon. Sumala sa Section 7 of Republic Act 7877. Any person who violates the provisions of this act shall, upon conviction, be penalized by imprisonment of not less than 1 month nor more than 6 months, or a fine of not less than 10,000 or more than 20,000 pesos, or both such fine and imprisonment at the discretion of the court. Ang Anti-Sexual Harassment Act gamandog istrikto nga mga silot sa mga makasasala, gikan sa multa hantod sa terminasyon sa pagtrabaho. Dugang paniini, gahatag kini og abenida para sa mga biktima nga makapangita og katarungan lakip sa pagsumbong sa human resource ug paggukod og legal nga aksyon. Sumala sa Section 7 of Republic Act 7877, which states, any person who violates the provisions of this act shall, upon conviction, be penalized by imprisonment of not less than 1 month nor more than 6 months, or a fine of not less than 10,000 nor more than 20,000 pesos, or such both fines and imprisonment at the discretion of the court. Dugang pa, sumala sa Section 5 of Republic Act 7877, the employer or head of office, educational or training institution shall be solidarily liable for damages arising from the acts of sexual harassment committed in the employment, education, or training environment
If the employer, head of office, educational, or training institution is informed of such acts by the offended party and no immediate action is taken thereon. Trabaho ko nga nagsuot og karsones nga kanang usuron ba, nagisi-gisi ang style. Nya casual ra ang environment namo, wala gyud dress code, unang wala ko nagtakom og bisan unsa. Nya gilantaw sa akong boss, akong karsones ug kana bitong binastos nga tan-aw. Pag-agi nako duol niya, iya din gihikap og usog akong paa sa paagi sa akong karsones na gisuot. Tungod ani nagisi siya ug nakulbaan din ko. May na lang na ako'y extra nga sinya na nagidala. Tungod ani pang hitabuaw, wala na akong magpabilin og sa trabaho, resign din ko po human. Kahinumdum pa ko adto sa akong gibati katong duulon ko sa akong manager sa trabaho. Sa una, mga inosente na tong pagdayeg, pero sa sunod, hikap-hikapon ako niya maski di jud ko ganahan. Kiantos na lang jud nako kay dili ko ganahan pahawaon sa trabaho. Pero kibaw ko nga di jud ni angay itago. Maong gisumbong ug nangayo na lang kog tabang. Dili sayo niingon ang akong naagian, pero kistorya ni nako aron makahatag ni og kusog para sa uban ug aron maprotektahan sad ang mga tao na nakasinati og parehas na sitwasyon. Hinumdumi, ang imong tingog kay importante ug ang pagstorya niini kay ang sugod sa pagbawi sa imong dignidad ug pagsiguro na luwas ang trabahoan para sa tanan. Nagsugod ang tanan sa maghinagmay nga joke ug dili angay na sungog, pero kining mga butanga dili ko komportable. Kipasagda na nako kay abi nako muundang nakadugayan pero wa man jud. Isamot siya pagsugod atong panahon nang usa nako katrabaho kay sige na og duol-duol nako ug sige komento sa mga butang na sexual na dili angay isulti. Tungod ani, wa ko kasabot unsay bation kay dili nako komportable ug safe sa trabahoan. Kini nagpadayon hangtod ni duol ko sa usa nako kaamiga sa trabahoan ug nangayo og tabang gikan sa HR. Dito na ko na-realize ang importansya sa pagpaambit. Dumduma, dili sayon ang pagsumbong apan kinahanglan kini para sa hustisya ug pagpag-o. Gikinahanglan og zero tolerance policy sa sexual harassment ug pagsiguro nga matagaan og gahom ug suporta alang sa mga empleyado sa pagtingog sa ilang mga kabalaka nga walay kahadlok na balusan sila. Sa pagpagrug kontra sa sexual harassment ug sa pagpakahibalo nga mga katungod sa mga empleyado kay naara. Pwede kita magtinabangay o alima sa mga trabahuan kung asa ang matag usa, makabati og hamili, paghiayon ug seguridad. Ang sexual harassment mahimong mahitabo kini ni bisan kinsa, bisan asa. Apan mahimo natong hunungon kini kung magtinabangay kita. Apil ka namo sa pagtapos sa sexual harassment, kauban ninyo, makahimo kita og mas luwas og mas matinahuron nga kalibutan alang sa tanan.